sakit di sa tagbilara. Catholic faith defenders, sundalo ng simbahan. Ikaw ay Katolik, dapat mong ipaglaban ang pananampalataya ng aking simbahan. Ang aming misyon ay ang pagtitinsa sa mga atake ng mga bula ang COVID. Para patibay ang bawat Katoliko upang di malubos sa ibang pastor at ministro. Ang simbahan itinayo ni Jesus Kristo. Hindi ibang iglesia kundi ang Katoliko. Walang makapanaig kahit pa ang impyerno. Mayong adlaw, mayong polis, mayong gabi sa tanan nga nagtanaw ka na to karon in sa atong YouTube nga nining higayon na to aga yung ipadayag ang mong kamatuoran nga gikinahanglan ngayon nga masayod kita nga nung Katoliko man ang simbahan nga tinuod nga gituko ang Kristo. Tungod kay sa daghan na kayong mga tinuohan karon mga kaigsuonan, usay maglimog na ang katawhan asa manggiyod ang tinuod nga gituko ni Kristo. Usa kinahanglan atong masayran kining mong mga timaan nga maog yoy mo igo sa punto nga ang simbahang Katoliko maog yoy ang gitukod sa atong Ginoong Hesus Kristo. Una kining gitawag nga timaan nga usa lamang ang gitukod sa atong simbahan ug ang Dios lamang may tukod niini mao ang diha sa Salmo 127:1 magawas ko ng Dios may magtukod sa iyang balay kaong lamang ang mga gitukod sa uban. O diha sa Daniel 2:44 daan ang ni tagna ni propeta Daniel nga ang Dios magtukod lamang og usa ka gingharian. Unya matud pa diha sa Efeso 4 nga 5 nga usa lamang kapagtuo sa kabunya no sa Ginoo usa ka Dios usa lamang. Usa sa Mateo 16:18 ningon si Kristo nga ikaw si Pedro ibabaw nining bato tukuron ko ang akong simbahan. So usa lamang kasimbahan nga magtukod nini mao si Kristo. Dili na si bisan kinsang mga tao kaysa buhat di si City 24. Usa lamang matud pa nga ang gitukod sa Ginoo nga simbahan ang halamang siya mo puyo o templo o niyan ang Dios nga naghimo sa langit o sa yuta wala mang puyo sa mga templo nga tinukod lamang ang tao. Kanya po sa akin yung simbahan. Balaan. No? Kaya sa unang Pedro 1:16, may yun man si San Pedro. Pagbalaan ka mo kay ako, balaan man. Oh, no? So, ang Diyos dahi balaan mag-isunan. Busa, doon ay mga balaan. Una mag-isunan sa 1 Corinto 14:33, ang kanyang tinuod na simbahan, nagitukod sa Tanginoon si Kristo, simbahan sa mga santos, simbahan sa mga balaan. Matod pa, ang Ginoo nga mo'y tinubdan sa kalinaw, anaa sa tanang simbahan sa mga santos. So, ano ang kaigsunan ng Ginoo ni Kristo? Niya, na kinahanglan kining mong simbahan, nakasukad po sa mga apostoles. Episode 20, ipasukad diha sa mga apostoles. So, gitawag apostolic. O niya, makailapon, Katoliko, tungon sa Matthew 6, no? Kaya nga, kini mong simbahan niya natukod, Mateo 28:19, manglakaw kamus tibuok kalibutan. Kini natuman sa atong simbahan nga kanang manglakaw sa tibuok kalibutan. Kunya ko nga atong i-search sa mga cellphone na to karon sa Google karon, o bisan pagatuan na to mismo ang mga lugar sa mga apostoles, kung saan, kung asa sila gilubog,
pulos man simbahan sa Katoliko, si San Pedro na sa Vatican, Santiago, Compostela, Spain. So, bisan pa si San Marcos, o si San Lucas, o si Lucio Apostoles, pulos yun na sa simbahan Katoliko, o sa mga Katoliko. So, daghan kayong kamatuoran, bisan sa libro sa kasaysayan, bisan sa libro sa atong Department of Education, FED, gitugan yun, nga ang atong Ginoong Hesus na agyon siya sa simbahan Katoliko. Una mga kaigsuunan ko na gusto. One, Holy, Catholic, Apostolic. Nga Roma, tungon kay Roma 1:8. Nga nagpasalamat ang si San Pablo sa tibuok kalibutan nung sa tanan nga naa sa Roma. Kay ang pagtuo sa taga Roma na sa ngayon sa tibuok kalibutan. Napil kang tanan. Roma 1:8. Nga nagkununayos kinig mga santos diha sa Roma. Roma 1:7. To all be in Rome, beloved of God, called to be sent. So, ipanghimo mga santos diha sa Roma. Itawag siya, arumahimo mga santos. Kanya, ang pagsaksi ni ini, sama nga kung yun sa kini, pagsangyaw dito sa Jerusalem, maupo diha, pagsaksi, usap diha sa Roma. Nasa Buha, Kapitulo 23, versikulo 11, sinan ang paggagabi. Nasa San Pablo, ipakita ni Jesus, uniingon, ha? Parumpul, paglikon. Ngayon nga nagsaksi ka kanako din sa Jerusalem, musaksi ka usap kanako dito sa Roma. So mo na makaiksunan ko na ng Kristo. Ang simbahan Katoliko, may naghimo sa Biblia, usa na kaligong ebidensya na ang ngayon kitang magpasakop niya ng simbahan na. Eh kung wala pang simbahan Katoliko po, ha? Wala po yung Biblia. Ang kanyang ubang mga tinuuhan, at wala mang klaruhan pagkasulti, tinigo rason sila ng opya. Inyawa rin po mga mga kakopya. So muna mga kaigsunan, kita mga Katoliko, bisan asa man takaroon sa tibuok kalibutan, dapat natong dipinsahan ang tinunguhan ng Katoliko nga mo ay kialagaran sa mga santos. Muna mga kaigsunan ko rin ni Cristo. Hinatun pa, unta, natinginin among akong mubo nga pagpaambit ka ninyo, makabalikon sa inyong pagkakatoliko, o makapadasig usap nga ito sa uban. Muna nga baro Katoliko, Judas 1:3, padayon na itong ipaglaban, dipinsahan ang pagtuong ang gihatag sa itong Ginoo sa makausang lamang. Muna nga isulan sa Lord Cristo, ngayong adlaw, kanong tanan, dahil ko na ito, ang Diyos, ang Amahan, Anak o ang Espiritu Santo, uban sa mahal nga Birhen Maria, sa tanan mga anghel o mga santos, sa gingharian sa langit.